travel vlog sa karon. So this time ato ta sa pabukid sa Indahag. Bago ni siya nga open siguro. Dire na siya gi ano. Karon. Dire. Oning dalan sa kuan. Kapadulong ka sa Gusa. Dire kani. Right. Gikan sila Gusa or Kamaman-an. Straight. Kanya siguro. Dili mo. Dili. Ay, nagabutong. Ato ara dito. Ato na. Wagi ka pa yung rito. Dili. Dili nga kaya sa sakyanan dito. Anara o kanin siguro this way. Nakapabukid na. Kaya ka ni sakyanan no? Kaya man. Kaya? Kaya. Alright guys, nara guys oh. Dirita. Ngani siya guys, rough roads. Hindi mo kaya ito Rough road road. kayo. Asak tarong dahil, no? Sakto naman. Wala siya guys. Hinay-hinay lang ta kay atong car. Carauton. Hindi kayo mubo manggod. Okay lang 4x4 kay mas kuan siya habog. Pero gamay raman ni noon yung kan guys. Kaya ra. Oh wow. Pamilang gate. 30 day guys per head ilang entrance. Dire. 4 years old pa ubos. Tsada, oh. Free. Thank you. Thank you. Oops. Alright guys, ano ilang view guys.
Wow. Dali ba? Hugs and Cattle. Hugs and Cattle pero ang pangalan sa ilang country Pabukid sa Indahag man. Basig ang mga daan gila ni mo kuan gyud. Time check is 4 PM. Nami karon dire sa Pabukid sa Indahag. Dire rin located sa Barangay Indahag, Cagayan de Oro City. Kung namoy time mag-relax and mag-unwind, dire ra mo lahat. Ako sa daging view. Wow. Tara balik ta sa taas. Dito red nasa lang swimming pool dito pero murag wala pa'y tubig ato na natoon niya na mangga do guys daga nag mga kuan bunga wow siya dagay dire guys oh dagay kuan guys gusto mo overlooking ng mga place ani adre ato ta sa ilang swimming pool. Renovation pa. Wow! Tsada yung maligo dire tapos nga na yung view ba? Stairs. Oh, right, ha? Nice stairs. Okay. Welcome to Tara guys, bamboo. Wow, kami kala mga pagkaon, no? Pasta. Sa lasa. Ano siya do? Lasang burger. Ah. Same to ano siya? Ano siya do? Visit lang mo diri sa Pabukid sa Indahag. So nakoy video sa
kung asa na siya agion o asa na siya located. Sada diri kung gabi no? Na sila yung mga lights ba. Ito. Murag na road construction diyo. Diyo, no? Kana napudod to. So kung gikan mo sa ubos, gikan mo dito sa Gusa or Puerto baka nga area. So diya mo magi sa Gusa kanang Pasaka, diya sa Galaxy Dapita. Kung gikan pud mo diri sa Lumbia, gikan mo diri sa Uptown, diya mo magi sa South Diversion Road tapos Indahag Road kanang nay pasubida diya. Paki-check lang akong mga video sa mga dalan diya kay nay ako ito. Alright, kaon sa mi. Guys, no? Nakakamukaon. Burger dari sa pabukid sa Indahag. Okay guys, sulit. Tagpila ganyan 220. Worth 220. Naro. Dako kayo siya. Atong tilawan. Mag food vlogger ba? Lasang burger. Mayroon sir. Okay, dagan siya lang mangga. Nage, mga tagak. Mga tagak. Nagani kay wala min natagakan. Ito. Dagan kayo. Mutog maklaro ninyo just camera. Dagan kayo. Natagak. Natagak guys. Ay, napahak man. Very sure.